Sana po't kaya akong mailan. Karon, taod-taod, mabalik itong kanahan. Asam to si Diwat Ting-Ting diri man ka ang pagkita. Napa ka to sa mga bato. Pero napalabas naman ako to. Diin kaya to, ha? Sampiton siguro na ako. Diwat Ting-Ting! Diwat Ting-Ting! Diin ka man! Diwat Ting-Ting! Uy, warang impacto. Diwat Ting-Ting! Bumbungkat na kami bato kay karon. Diwat Ting-Ting! Sabot, bumaba ko. I'm coming! Ala, wala man. Uy, di ka. Noon ta ko'y hangyo sa imo ha. Kay mo abot ang akong kumpare nagikan og gawas nasod. Kunya wala ko'y burluloy na ako masuot para ipaghambog pud sa iya. Palihog lang, tagay ko. Sige, kaya pa man kay duha ka wis. Pagbigyan ta ka. Salamat kay kaayo sa imong gihatag. Dako na kayo ng tabang. Salamat kayo na ting. Remember, isa na lang. Patut, payong repair, palitun. Patus, payong repair, palitun. Patus, payong repair, palitun. Patus, payong repair, palitun. Patus, payong repair, palitun. Ma'am, patus, payong repair, palitun. Ma'am, patus, payong Dili repair, lang. palitun. Dili lang. Ay. Hello, sir. Dili lang ko mapalit, sir. Ay, namisbis mo ko bulak. Nang blooming di ako ko karang ano. Dito lang, sir. Sa unahan, sir. Dagan dito nag palit ana, sir. Ha? Blooming kay ko? Blooming. Klaro, ana? Okay, sir. Bye-bye. Ah, sige ma'am. Wara good. Patos, payong repair, palitun. Patos, payong, repair! Paliton! Patos, payong, repair! Saan na may oras ron udto naman? Wa pugoy paniud to. Pugoy kaon, wa po day ko'y reloy. Pagpakaw eh. Sapatos, payong, repair, paliton. Kol, sapatos, kol. Kol, sapatos, kol. Wala. Dili lang. Wala may balik. Sige na kay sundan, kol. Gutom na jud kay ba. Eh, natawag niya. Patos, payong, repair, paliton. Paliton! Ay, pero iya may baligyaw. Kawon, ito ka na pariyab, may baligyaw. Abot, may mataan eh. Tay. Patos, payong, repair, repair! paliton. Paliton. Sundog, mataan niyo. Paliton. Stilan. Wala, sundog. Laro ato. Bantay lang ado. Patos, payong, repair, paliton. Ahay, lipay kay ko. Lagi ko kapaghambog sa akong amigo. Alam, mahalong si Ron gihatag sa diwata. Mahalong kay ni. Ako siguro nang iprinda. Ay, kol. Nagkakagda, kol. Kay kailan mo prinda na ni. Mahalong daw ni. Gihatag sa akong amigo. Suwapo man lagi kay kag kuan, kol. Ay, sino-sino man lagi na imong. Basing na kay kaila. Usang, tabangi ko. Tabangi ko. Ay, kol, naadjud ka kana gyud akong kuan ko kay ganina na ining namisbis ko diri na ini agi nga Indiano pero Bisaya. Pero gwapo kay siya ko. Wa, tabangi ko usang. Sige kol, na naa siya dito. Di, Naa siya dito, na adto siya dito. Iprinda na kay basig mahal jud kay na. Mahal jud kay Bisaya kay. Atuon saan ako. Atuon saan ako. ha? Libre ako pa na kol. Oh, lagi atuon. Libre ako. Atuon saan ako. Humba lang kol. Ay, salamat kol. Ay, Uncle Mirisi. Mamirisi na po ka di ako. Lifers dira. Nawa naman tong ingon ni Usang diri na. Mamalit ko noog. Alas. Di ka to ha? Di naman itong bata ato. Ay, di ah. Uy, natulog man eh. My friend! My friend! My friend! Palos ba repair palit don? Bisaya, dahil ka di ay. Pupalit ka ni. Naku, idili mo ba ka ni? Las, mahal ko nun eh. Bisaya, dahil ka di ay. Galaw-gawa ni mo eh. Palit ka ni. Palit ka. Pwede pero depende. Pila man na. 1.7? Kaya? Congratulations! Nanalo ka ng 1.7 million! Yes! Ano ang gagawin mo? Bili ko ng kutsit babahay. Sige deal. Ako na yung palit dun. Nakapalit na pong kubir. Kung napagang man ko atong lasto, karon murag dako dako ni kabawi gyud ko. Nakabawi gyud ko, nakabawi gyud ko. Nakabawi gyud ko. Nakabawi gyud ko, nakabawi gyud ko. Tiring! Unsa naman pud na mirisi? Dali! Nakabawi ko! Nakabawi gyud ko, nakabawi gyud ko. Dali maginom ta, maginom ta, dali. Nakailan na pud ka? Basig pagang na pud na. Dali, pasti lang. Magiinom ta. Murag karon pa gyud ko nakabawi. Janing, dali. Kabugnaw sa beer. Dali. Dali, dali, dali. Inumi, inumi. Timtimi gamay, timtimi gamay. Dali, dali, dali. Di ba? Ah, nakailad na pud ka? Sa nakailan? Nabuang. Ay nga lang Ako ning hinaguan. Ay, Lipay lipay kay ka ng mga shortcut shortcut ba? Usa shortcut shortcut. Lingkori, lingkori, lingkori na, lingkori. Kay na ako istorya nimo. Katong giingon ako ba sa imo na swerte na ako ba? Oh, Naka-remember ka to? Katong sa last to. Remember nimo? Karon mo na po ni akong swerte na ako. Mo galing nanawag ko nimo kay paimnon ta ka. Asa man sila usang? O si Kuan. Holy shit. Noon sa man yung kwintas. Ngayon mo man yung Bombay. Mo ba? Pasinipid lang gamay. Sinipid gamay. Klaro nga na. Okay ba na kay mahal man ang Bombay ron. Magamit nimo na. Magamit nimo. Cancel lang deal. Ang beer na lang akong bayaran. Da, tan-awa ra god. Mirisi nimo. Patos, payong, repair, pal. 1, 2, 3, action! Uy! Stop, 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 stop.